Si Jesus nakasaway sa iyang mga tinunan kay wa mutuo dayon nga siya nabanhaw. Kanang sawayon tagtao murag bugat-bugat oy. Di taganahan sag ako na maging musaway na ko usahay. Aw di diay. Kanunay diay. Unya di gyud sayon murag bugat kay atong bation kanang sawayon ta. Labaw na gyud tingali kun ang musaway nato mao ang Ginoo. Kamo karon sa inyong paminaw sa mata sa Ginoo sa lawayon mo o daigunonon. Ang Ginoo ba karon magatan-aw ninyo mudaig o musaway? Kanus-a man ang Ginoo musaway basta dili ta mutuo nga siya tinuod gyud nga nabanhaw. Nga karon namawi ang mga tinun-an katong 11 ka tinun-an kay namatay na mas Judas naghikog man namawi pag-ingon sa Ginoo panglakaw mo og isangyaw kining maong maayong balita sa iyang pagkabanhaw. Anang lakaw dayon sila muna sa atong unang pagbasa murag dalaygon kayo ang gibuhat ni Pedro og ni Juan. Unsa may ilang gibuhat? Maisugon silang misaksi sa pagkabanhaw ni Kristo. Maisugon, dili talawan. Tinan gana, kaisog nila, gipriso, unya gipinahan unsa man. Sige pamugsangyaw ani, hunungan ni ninyo ha, inyong gisangyaw. Unsa may gitubag ni Pedro og ni Juan? Sa unang pagbasa ba karon, unsa gitubag nila? Awa, tanawa lagi ng inyong mga kuan wa gitubag. Ah, sige, i-check ko no kung sakto ba inyong tubag. Ningon si Pedro, hukmi ninyo, hain may matarong sa tubangan sa Dios, ang pagsunod ba sa inyong sugo o sa sugo sa Dios? Murabag, ipakita nila ba nga, kinsa may among sundon, ang tao o ang Ginoo? Kamo, kinsa inyong sundon, ang tao o ang Ginoo? Kinsa'y musunod sa Ginoo, taas ang kamot. Ah, maayo. Unyag mo ingon ang Ginoo, ibaligi ang tanan mong katigayunan. Huwag ipalit og slat. Musunod mo, dili. Ayaw, lana pa din. Kung mo ingon ang Ginoo, kung tamparoson imong pikas aping, ipasagpa lang sa pikas, sunod mo, dili. Ah, congratulations, huwag musunod. Muingon ang Ginoo, pasailuala ng nakasa ni mo, kapituan kapito. Sunod mo, dili. Mga buangon kay tayo. Muna, mahimo gitang salawayon. Ah, congratulations, sama ni Pedro Kalungsod. O, nakasunod si Ani. Si San Lorenzo Ruiz. O, kasunod. Si San Vicente Ferrer. O, daghan kayong mga santos. Kinsa man ang ganahan kay musunod sa Ginoo mga igsuon. Diri sa atong unang pagbasa, gi background check sa mga leader sa mga Hudiyo, kining mga apostoles si Pedro ug si San Juan, nganong may kay silang mutabi gamhanan pagyud. Unsa may ilang gisaligan? Ang una di ay nilang nahibaw-an wa sila ka-eskwela. Way grado. Unya, ikaduha, disipulo sila niadtong namatay nga nganlag Hesus nga ilang gilansang nga utro sang way grado. So kini di ay kusog musunod sa Ginoo kaning way grado. Kanang wa ka-eskwela ba? Pero kaning naka-eskwela? Kamu naka-eskwela mo? Niabot mo og high school? Wa. Akanang wa mo abot og high school, mo nay sayo kay mo anhi dinhi. Pero kanang ni abot og college, dugay kay na mo anhi, madomingo ra gyud na mo anhi, late pagyon. Ngano man busy sa trabaho. Ana busy. Pero kanang way grado mo na ka trabaho. Sing anhi dinhi. Oh, mo nay kusog kay mo anhi. Dili oy, kanang tagas og grado
kusog kay na mo analyze ang kanang way grado, di man naka-analyze kaayo, dali kay na mutuo diris kasing-kasing. Pero si San Vicente Ferrer, taas magrado. San Agustin, taas magrado. Saint Thomas Aquinas, Saint Jean Bosco, Saint Francis Xavier, Saint Ignatius of Loyola, ug daghan pa. Tagas man kay itong mga grado, mga professors man to sila, mga philosophers man to, mga great theologians, mga government leaders. Nganong masato silang, ang uban ganit, nagpakamatay yun. Sama ni San Polycarp, usas atong mga great martyrs. Kuan man to, government figure man to siya. Nganong nagpakamatay man? Gitawag sad to siya og disowning human wisdom. Disowning, baka nang kamautang mo, musalikway, musalindot, aning atong nahibawaan na tawhanon. Unya, ipuli ang divine wisdom. Ano na inindot? Disown. Ayaw gamita ang atong grado, kining atong human intelligence, human education, na mo'y atong basihan aron sundon ang pulong sa Ginoo. Di man na magsilbi. Muna karon, gi-approve na ang homosexuality, same-sex marriage. Nga naman, gi-analyze magmaayo na ang gugma kuno sa lalaki ngadtos yang isig kalalaki pareha ra na sa gugma sa pari ngadtos madre ug sa asawa ngadtos bana. Nya kay pareha ra man ang gugma ha. Nya ang definition nila sa gugma kana mang mo-care ka, kana mang ma-ignite ka to sexual activity, sexually attracted ka, mo-care ka, nya mahimo kang faithful anang imong gika-sex. O di, pwede na mong kaslot. Kaya ang faithfulness man mo'y ilang tanahon o ang sexual kuan, attraction. Pero wala na'y moral basis. Di na sila magamit sa morality because morality belongs to God under sa guidance sa divine law. Balaod sa Ginoo mo na morality. Munang doon natin panultihon nga moingon, not all legal are moral. And not all moral are legal. O karon, allowed na po na nato ang abortion. Abortion ba? Gi-allowed, euthanasia, ang pagpatay sa kinabuhi. Nga naman, gi-analyze magmaayo. Nga nung di man ka mag-abortion, na pariha raman nagmag-masturbisyon, you are also spilling the seeds. Kunya kay sobra naman eh. Ah, di. Nasipyat man. Wa man madas masturbisyon. Ala, i-aborsyon. Ana. Wa man maalihis kondom. Ala, i-aborsyon. Analyze ba? Kay di na nimo kaya. Imagine, imo pa nang paiskwilahon. Imo pa. Ang kasagaran, dili ba yung pagkaon ang gihuna-huna sa mga parents nganong mag-aborsyon, nganong mag-pills, nganong mag-kondom. Unsa may gihuna-huna, di ka makapa-eskwela. Tanawa, ang mga magsasangyaw ni Jesus, mga way grado. Ang una na tong Santo Papa, nga si San Pedro, nga usas gisukit-sukit, mo'y starring karon din he. Way grado, wa ka-eskwela. Mo'y una na tong Santo Papa, subo lang palandongon karon murag wa nay na Santo Papa kanay mga 20th century wa nay na Santo Papa na way grado. Agahapon gani nagkatamisa man to si Father Charles Quezon atong parokyano dinhi, at least nakahuman gito siya og mga tulo ka degrees og di kahuman. Ay so jawa pagi mga trainings di maordinahan oi. Inka di na dahil pwede rong way grado pa din, ordinahan pagkapari. Ambot ka, pwede ba ka? Ako, nakahumansa ko 4 degrees. Una ako na ordinahan. Una, ang amo rong kuan sa dosahay, kusog sa kaming mo analyze, and kanang kolektaha para gina sa simbahan.
Ngayon pari, ah, ako'y gadupa-dupa ni, ako'y gabarog-barog ni, ako ni hinaguan, ni adto na noon sa mga tao nga, wa man ganyan mo apil ganyan pang limpyo simbahan, ah, suod bulsa. Ana, isa dili, ihatag na tanan, nga to gina, ana, panghatag na nga to sa mga kabos, ah, buhuan mo diyan, biyaan ako ni parukyahan, wa ko'y madahadi ni. Ana, mura na lang sa hinoon mi, og mga, kanang pipila or kadaghanan baka ha, sa mga government officials ang among termino din he 3 years ra 6 years ra pahimos toy kay portindakuan ato gasto pag eleksyon na di ni mabawi kan sita mga buangon mo na inana analyzeon ba unya kanira bang kusog kay mo analyze it is always for the self kita ang atong human analysis ba kanunay yung sentro ang akong kaayuhan. Pero ang gusto ni Kristo, isangyaw ang maayong balita, ang kaluwasan sa katauhan. Pasabot, dili ang atong kaluwasan, kung dili ang kaluwasan sa katauhan. Kinsa may mga credible kaning preachers, katuras ang kamaong musaksi sa ilang kinabuhi. Muna, ningon si San Pedro, amo ning nadungog, ug amo ning nakita. Kamu makasulti mo ana inigsangyaw niyo dito na akong nadungog ang Ginoo ug akong nakita makaana mo ha huy di mo makain ana sige na nga wi-wi na nga gisi laning amo ngawi diri giwali ninyo wa gyapon mo kadungog sige tagbasa first reading salmo responsorio ug gospel wa gyapon mo kadungog. Nadungog na nato. Nya, sige pataning online. Kamu mga online parishioners, sige mong kadungog. Nabtay ni sige ingon ako, padir ako, padir sige jugug. Sunod ni mo, padir sige jugug. Sunod ni mo. Pero di isan maayo, padir. Uy nga, kunang, kung anong lantas atong bana, kanang sigihan lantag. Kung anong magsigsig pangabit, di isan maayo, padir. Uy nga mo, magsige lang yung puta higug, maana, padir. Pero sige jugug, sunod ni mo, padir. Na, may biyanin mong tamparoso niya. Kasi ikang sunod, wala ka kabati. Yan ako nga naingon man ko nga pagpakulata lang sa imong bana, hangtod ka mamatay. Kaya total, till death do us part man na. Oy, kitang doon ay grado. Kusog itang mupili unsay atong paminaon. Unsa sa dili na to paminaon. Kadungog ta, pero gahi tag mga ulo. Muna matod pa ni Kristo, gisaway sila, pagkagahi ninyog ulo. Daghan na ito, nabilong atong mga gisaway pas Ginoo. Kanabang nakadungog o nakabati pero wa mamati. Nakadungog pero dili gustong makadungog. Ana, muna ka mo di haron. Sige na magtanaw sa inyong orasan. Musa rin humanigyaw yan pari. Awa sa din mo kakita ni Kristo. Nakakita ta, oy. Kada ninyo linya diri, lawas ni Kristo. Amen. Lawas ni Kristo. Amen. Di nakakita ka na si Kristo dahil na. O, di muna na ito isang niyaw. Amo ning nakita o nadungog. Muna amo ning pamatudan. Unsa may pamatudan na ito? Unsay estados imong kinabuhi. Unsay sugo sa Ginoo para sa imong kinabuhi. Puyi. Prago na ng mga empleyado. O, mga empleyado. Kani, pirmi man gining supalpal sa Tagalog pa. Pirmi yung masupo. Kamong mga empleyado. Hain may inyong gihigugma, trabaho o sweldo? Hain may inyo bang, nganong mo trabaho mamo, para na sa trabaho o sa sweldo? O para gani sweldo, mga buangon mo. Ngano man, wag yun mo mag-apply sa kumpanya, aron mag-apply mo sweldo. Ang inyong gi-applyan, trabaho. Why nag-apply sweldo eh? Trabaho. Kinsa may nang-apply sweldo, kinsa may ni-promise na mo sweldo ko, ang mga employers, pag-apply nila nga to sa SEC, part na sa ilang commitment na muhatag mi og, sa tawag ana, legal dues to our employees according to the mandate of Department of Labor and Employment. Ang ni-commit ana, ang employers. Pero ang mga workers, kitang mga workers, ang atong commitment is to apply for a job. Muna tagaan kag daghang job, paglipay sa kini mo'y trabaho.
Ha? Way human-human. Di ba? Oy, magsige mo nagyaw yung gamay sweldo pag-overtime, pag-increase. Ah, sige pa sweldo, sige pa increase, sige pa increase. Trabaho imong gipangitay og di ka sweldo ago sa katuig, trabaho diya hangtod ka mamatay kay imo nang gi-applyan. Ako sa akong pagkapare, unsa may akong gi-applyan? To preach the gospel and to configure, to conform my life to this sacrament na akong gi-celebrate. Dili ang pagpangulikta. Kana nung pamaligyag slot, okay rana. Kaya di masana para ako. Ipalit ninyo, adto muna sa simbahan. Pero pangulikta, stipend, mo na akong pangitaon, dili oy. Pero huwag sa mong gamay di aron oy, kulikta. Nga naman, para na sa simbahan, di na para ako. Di ko gustuan na para ako na. Kay kung ako nang angkonon, nawa na ko sa mandit sa akong pagkapare. Ah, kato Father Charles, naman to diay picture na gahapa-hapa dito sa Augs Cathedral. Gatanaw ko diba dito ba, paghapa nila, ana, dugay-dugay mo na nga maghapa. Himoon sa nanamo kada Birthday Santo, kanang Veneration of the Cross. Unsa may meaning anang hapa sa salog. Why banig-banig ha? Hapa ka sa salog. Mungunay pasabot o total abandonment of self to God. Total abandonment. Hapa. Mabita na ka ng mga kriminal o ka ng mga gipangitaas balaod o masakpa na yun. Hapa. Dapa. Dapa na yun. Sikara na yung o sa'yo dukdukon paspusil. Ah, sugo talaga kay. Hapa man ka. You subject yourself to the powerful being. Total abandonment. Niya magsigi na kong ingon, inyong kulikta, ang stipend kuwang, apatay ko, ana. Sana ka mong nanrabaho, apply mong trabaho, ay mo pangitag sweldo. Sagdain lang tong employer, huwag mo hatag bag sweldo o dili. Sila, mo sa ito'y makapalangit nila. Ang makapalangit nato ang pagtrabaho. Kinsa may makasabot, ana, ang mga tao rasan na kamaong mo disown sa ilang abilidad. Ang kamaong muhigugma sa Ginoo nga nag-istorya niini og nagsugo kanato. Matod pa ni Kristo, nakadawat mo aning inyong nadawat, naway bayad, ayaw sa mo pangayog bayad, pero dawat mo bisan unsay ilang ihatag kaninyo. Asta nindota na, relax kay kastanan. No, wagi kosmodog naong nga nagtrabaho. Sige, nindog na ta.